Gipadayag Kapitulo 10. Ang anghel ug ang gamayng linukot nga basahon. Unya nakita ko ang laing gamhanang anghel nga mikunsad gikan sa langit. Naputos siya sa panganod o gilibutan sa bangaw ang iyang ulo. Sama sa adlaw ang iyang naong ug ingon sa haliging kalayo ang iyang bitiis. May binukhad nga gamayng linukot nga basahon sa iyang kamot. Gitunob niya ang iyang tuong tiil sa dagat ug ang wala sa yuta. Ug misinggit siya nga daw ngulob sa leyon. Sa iyang pagsinggit mitubag ang 7 kada lugdog. Ug human niini musulat na unta ako, apan nabati ko ang tingog gikan sa langit nga nag-ingon. Ayaw ibutyag ang giingon sa 7 kada lugdog, ug ayaw kini isulat. Unya, nakita ko nga ang anghel nga nagbarog sa dagat ug sa yuta, miisa sa iyang tuong kamot ngadto sa langit. Ug nanumpa siya sa ngalan sa Dios nga buhi kanunay, nga maoy nagbuhat sa langit, sa yuta, sa dagat, ug sa tanan nga anaa niini. Miingon ang anghel. Dili nagayod langanon. Inig patingog sa ikapitong anghel sa iyang trumpeta, tumanon gayod sa Dios ang tinago niyang plano, sumala sa gipadayag niya sa iyang mga sulugoong propeta. Unya, nadungog ko na usab ang tingog gikan sa langit nga miingon. Kuhaa ang binukhad nga basahon nga gikuptan sa anghel nga nagbarog sa dagat ug sa yuta. Busa giduol ko ang anghel aron sa pagpangayo kaniya sa gamayng basahon ug miingon siya kanako. Kuhaa kini ug kana, tamis kini sama sa dugos samtang anha pa sa imong baba, apan pait kun matulon mo na. O gikuha ko ang gamayng linukot nga basahon gikan sa iyang kamot o gikaon ko kini. Tamis kini daw dugos sa diha pa sa akong baba, apan nahimong pait sa natulon ko na. Unya giingnan ako. Kinahanglan isangyaw mo pag-usab ang mensahe sa Dios ngadto sa daghang katawhan, mga nasod, mga pinulungan, o mga hari.